Saan ini di Jakarta? Anak yo di Jakarta. Di Punta Cross. Lama bro. Mereka lagi lupa. Boran sa ubay. Di mo man kreti. Hagi. Tawong tagdiskil. Pinilit ko. Hi guys, madong buntag. Wala pa din si Flor de Lisa. Karon guys, mag-exercise mi kay taraw magri guys. Gana na wa exercise. Okay, tama, tapuan. Lagi mga baboy way. Sa baboy way exercise. Hindi na. Hari kasukan guys, kay arang katapuan ka ni bata dugay na ni wala exercise. Sekal pag dito ako Cebu pila na kabon mga 6 months sa siguro unsa arang ang makuadak pa na ani kasukan ka sa padalain mo disiplina daani. Awa guys, agbukton, agtiil og di nimo pagsug pa exercise, di mo exercise da buyag ra ba mo kaon. Wala ni pag-asang mulakaw basta di mag-exercise. Kaya di lagi po ko masadyaw, di po ko mag-giog sa atubangan, di lagi po mo exercise lagi kay agdog lagi po ko, ibang busy ko. Wow! Kita bang satik sa'yo? Sige na. Burot sa burot. Sige na, asa na. Tawal ako pa na ko. Lawat ko. Sige, asa ka mo, tapin. Kaya na doon, parang ting ka ng sounds. Ako guys, ang apo na po ni mga bilbil, oh. Si Marjorie, daka po din na, agbog ka na. Marang nabak si Don. Ikaw tig sayaw, ikaw tig tugtog, Ji. Dali, Ji. Ji. Come. Sari, ano na anak ne? Dugay buwa. Ay, ako ang tugay padugay mo ako. Oh, burot tadi, burot. Si, burot si. Sabay mo burot. Luit ko eh. Ay, lang tugtog. Sige. Luit mong burot. Ha? Sabay mong burot, ba't tuloy ko? Sige, gansa kayo mo. Okay? Bro, saan? Tugtog ko. Kaya na. Ala! Ala! Ito man! Ayan, ibot! At ito yung budots ba sa una? Ito nga na budots. Sakit budots? Ana! Sige! Ana, budots! Sige na! Sos, ako na may ipaningot ni mo. Sus! Tapuanan ni mataala dyan yung exercise. Baan naman ni. Ug di lagi po ko mag-dancer dani. Nangangasin ako mag-igi-igi kong tarang kay di-igigod masadaw basta. Di exercise ba di lagi ko mag-igi-igi kong barok. Saan na yung budots? Ikaw lang. Ikaw sa ikaw! Hey! Di mong budots ba? Katungyan na ingan na. Katungyan na ingan. Di mo inang yung budots? Di. Karate ma! Karate ma mo! Karang kamot guys oh. Kamot to dito. Dot kaya ako guys. Siguro na po ko guys. Ano guys? Sige, luksusi! Jakin ta, jakin. Sige! Daging! Awas na. Saan ini di Jakarta sa Akong anak yo di Jakarta. Di kamot di Jakarta. Alasan ako.
Oh, di ka mo sa kamot. Okay. Di na nakahawid ng kamot ang binaasahon. Di na nakakagbaboy sunod. Jack. Lagi mas basikan kayo. Namamasad ako! Kita lang isundog. Exercise ba? Gipalingat na. Di sa kanila luto ang baboy ron. Di sa kanila luto ang pagka nagbaboy ron basta di ka magtaro exercise. Karon kay luto ang baboy yun sa. Di pangasog baboy yun sa. Di mag-exercise. Reklamo og utan sa og si pangasog baboy. Sa exercise tira kay arong luto ang baboy. Tanawa, katong tip pa sa una. Ano ang gusto yung mga tip sa una, God? Sila lagi ito ka-tape ang music. Haman, katong mo nga ba? Katong day. Nakaskas na lagi to. Kasi pwede pa. Gludugay na akong gilabay. Ato pa sa kwan. Okay. Isa. Asa na ni? Soso na barakutot na makamaduri, oy. Marzuri. Pero nga barang lawas ba? White lip. Huwag na nga tibli. Pero nga. Aglawas ba? Nagtapin na. Sige, tulig! Basta ko sa mote. Siguro daris. Sa? Nasa bayan na, dugay ba makanaog? Kadag ba ayo? Ay, napikas. Na! Saan mo araw makusog na kadugayan? Gi! Basta ba? Apilag kamot. Pusog. Kas ala, good na sipa-sipa, good. Ay, nagbunot! Ayos! Kaya, sounds ni? Ow! Susuy na. Susuy na. Wala yung itong ilabog, gawin ko pa man to. Kani arang ka gas-gas na. Amo man nga mo, ha? Kani! Kani! Mandag mo siko, boy. Sama na. Sa punis ang kaiktan. Kay napi pagkagahig-uho. Ug ang pila yung disiplina dani kay naman na lagi mga matay namin di makalakaw kung saan naman gadzud mo ni guys nga hadisang nga pusigihan og kuan sakit ang bugton sadyaw gadzud ko karon lagi mo exercise siya kay di lagi nimo tabangag sayo di lagi mo exercise. A few moments later. Ja guys, mo ni premyo baboy. Oh no. Kaya kuan kani ag nagbaboy na hiwa na unja repolyo napay balantiyong kanalay kaputod sa kuan guys unja bagyo beans mao nay ang lutuon ron kay exercise yung kung sidya kay makanog baboy wala nga lutuan na sidya kay exercise man guys mali guys may ganis mazuri guys laog ni baboy na unja tamad mo exercise na siya nga adjong pa exercise kay karon nga sige nagpangadog kaning baboy di nakaadyo mo reklamo nag mga utan wala karon kada adlaw na mag exercise yawan jud na ho kay parang makuan na ja kapoy lagi ka na natuog di ka po ni nasa sa ganina na mao ni premium ni ja kay di mo exercise di luto ang baboy kay ngani jang paborito sige kada kuan reklamo og baboy ko ni sudan luto ang baboy basta mag-exercise. A few moments later. Kagay hantod pa ni hapon kay daghan man gito ang giluto magyapon nagapoy baboy anja banat gud kaon kay basta baboy banat jud ani guys